Sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo, gihisgutan nga kini di ay gugma, dili di ay ni siya atong natural nga abilidad o kaha kinaiya. Ang gugma di ay sugo nis Ginoo. Nya kay sugo man, nya Ginoo may nagsugo, unsa man pwede balibaran o dili. Di gyud pwede balibaran kay sugo gud. Mao na dunay panahon nga ang atong pagtuman sa sugo lisod. Nakamo karon dinhi, sayon ba o lisod ang paghigugma? Lisod o sayon? Kinsay mo ingong sayon, taas ang kamot. Kinsay mo ingong lisod, taas ang kamot. Unsa man di ay mo? Kinsay mo ingon nga murag lisod, murag sayon, taas kamot. Sa maning akong mga parishioners, ambot kas mga online parishioners og naa ba kay ni tubag, kung ako inyong pangutanon, ako mo ingon. Matud pa sa programa sa tong kuana o sa tunang DY kamo to HP, kung ako'y pangutanon, ako mo ingon. Namatay na ra ba si kuano kisa to'y gadahaan ni si Tiban. So kung ako'y pangutanon, ako mo ingon. Ang sugo sa paghigugma, purting sayuna himuon. Kinasayunan sa tanan. Ang bata makahimo, ang tiguang makahimo, ang batanon makahimo, ang pobre makahimo, ang masakiton makahimo, ang amang makahimo, ang buta makahimo paghigugma, ang bakol makahimo, ang masakiton, ang sa palain, ang pari makahimo, ang madre makahimo, ang tulisan makahimo, ang mga buutan makahimo sa paghigugma. Purtig yung sayuna. Di ba? Kay kung lisod panihimuon ang paghigugma, wa unta roy mga taong nanimba dinhi. Ngano man, kining tanan nga ni adinhi mga bunga nis gugma. Bunga nis gugma. Gani, naghimo na gutag balaod para mapugnan ang gugma. Kay ang gugma murag uwan, sige yung ana, mubaha pagyud ang gugma. Munang gihimuan na lang hinuog balaod nga, dunay para palaygate, na ay basiktomy, na ay, sana, mga pills, mga kondom, ayude. Gihimo na naron sa mga tao, kay lisod pugnan ang gugma. Mo na. Yung kadi man guna gugma pa dir, gana man na. Kanang gana, part nas gugma. Kay kung nahigugma ka, ganahan dayon ka. Gikuno, totoki ko nung pare, nahigugma mo. Ganahan ka mo simba. Pero di ka mahigugmas pare, pagka lami apat yung lagisnaw, niya kadang mulingkod na kadiha, niya ang nisod nga pare, wa ka mahigugma, galagot ka, muuli ka Ngayon ka, yan, nasa ning ahak dako ay. Slat na sa niron. Na siya. Ang problema di ay dili sa atong kapasidad sa paghigugma ang nakalisod. Unsaon paghigugma. Kana bang unsaon paggamit ba? Pareha ko nasa kanang pusil. Lisod ay nagamiton ang pusil. Kasayon, ana. Bisan ganig bata, ayaw nagpaduais mga bata ha. Kay na, mubuto ra ba na? Kay sayong lagi kay napabuto ng pusil. Ang problema, unsaon pag-aim, unsaon paggamit sa pusil sa saktong paggamit. Kana ra. Parago na ng sakyanan, lisod ay ng sakyanan padaganon. Kasayon, iyan na rin ang yawit. Yataki din, dagan dayon na. Pero ang problema, unsaon pag timon, nga di ka mga bangga, di ka mga
disgrasya. Mao na siya lisod. Nya ngano pag yung nisamot ka lisod kay mga gahi tag-ulo ang isultis Ginoo nga anaa paggamit ari gitas pikas mo gamit. Nakaron gisulti ni Kristo sugo ni pero mao ni siya'y kinasayunang sugo pero mahimo ni siyang lisod kung di mo maminaw nako. So dunay priorities ang gugma. Kinsa may unang higugmaon, higugmaa ang Dios matud pa ni Kristo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong kalag. Mao sa nay gisulti ni Moises diri sa atong unang pagbasa. Sa ato pa ang Old Testament ug ang New Testament nagkahiusa niini. Karon saman mosunod mo ani dili. Lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingian. Ingna kinsay imong gihigugma, ako o ang Ginoo? Ingna kano? Ingna. Labi na yung imo ng asawa, kinsay imong gihigugma, ako o ang Ginoo? Moingon din ang bana, Ginoo gyud siyempre. Asawa man. Oy, kasagaran na to ang atong higugmaog una, ang atong kaugalingon. Nya una pa nga atong isig katao, nya pakapin ang Ginoo. Pero ang una di ay, una ang Ginoo, nya ikaduha, higugma imong isig katao, samas imong kaugalingon. Sa ato pa, ayaw higugma imong kaugalingon, ang higugmaa, ang imong isig katao, nga imong pakisamahon nga maoy imong kaugalingon. Muna'y saktong hubad ana. Dili kay love your neighbor as you love yourself. Dili, love your neighbor as yourself. Isipa siya nga siya maoy imong kaugalingon. Ana, karon kung maghunahuna kas imong isig katao nga maoy imong kaugalingon, ikaw ganahan baka nga bakakan? Ganahan ka nga bakakan ka? Tubag. O ayaw sad pamakak. Di ba? Ganahan ka nga daog-daogon? Dili. So ayaw sad panaog-daog. Ganahan kang kasaban? Ayaw sad pangasaba. Ganahan ka kusion? Latuson? Ganahan ka? O ayaw sad panglatos? Ganahan kang libakon? Dili. Ayaw sad pang libak? Galahan kang alihan ang imong agianan? Ganahan ka? O ayaw sad pangural nga alihan imong agianan? Ayaw parking dias karsada kay agianan man na sa imong silingan. Nganong imo man ang himuong parkingan nya ang gobyerno ra bay imong pa himuo sa simintohon ang daan, i-widen pa yun, aron imong parkingan, aron himuon imong kanang kuan, shop, anha ka mag-ayos imong sakyanan, anha ka mag-ayos mga motor, sa daan nga dili ikay gabuhat, di ka ganahan ana oy. Kung ikaw mo'y maigo, di ka ganahan. Yang anong imo man ang buhaton sa imong silingan. Ganahan ka nga, hatagan ka kwarta. Tubag. O panghatag. Ganahan ka nga, dili, malipay ka kung dili paninglon ang imong utang. Malipay ka? O ayaw sag paningil og utang. Ana ragod na siya. Ganahan ka nga, gakson. Gaksa sa nang imong gaksonon. Yang pare, ganahang gakson. Labaw. Pero di lang ko. Kaya nga naman, lagi, gamito na ko ang gugma sigon sa akong stados kinabuhi. Ana, na nga, lipay kay ta nga, bisan to daghan ang wa mahigugma kaayo, pero naa say daghan nga nagsigig higugma. Ug tungod niining dakong gugma sa katawhan, sa ako lang kasinatian dinhi si Paris Priest, kining kausaban sa atong simbahan, kadtong atong nadawat nga mga donations hangtod karon sige paghihapon, mga bunga ni sa gugma sa atong mga igsuon nga nahigugma sa iyang isig katawo samas iyang kaugalingon. Ako lang ning gipaambit dinhi sa akong homily to testify unsay dangatan kung maghigugma ay ta.
Kung wa pa ta maghigugmaay, wa ning mga butanga. Isig lang tag ako ni. Pero karon murag ang atong dughan ba murag kana bitang lain kay atong bation kung maghigugmaay. Muna dako ni nga sugo kay ngano man very beneficial. Mapuslanon kay sa atong kinabuhi ang paghigugmaay sa Dios non nga paghigugma. Muna sa ikaduhang pagbasa, nagpakamatay gyud si Kristo aron ta mabati nato ang tumang gugma sa Dios. Gipakamatyan kita kay ang tinuod nga mahigugma magpakamatay na, dili magtagbaw sa iyang kaugalingon. Magpakamatay siyang kaugalingon para siyang gihigugma. Og tungod niini munindot og maayo ang palibot, ang atong kalibutan. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo, sa to, gihigugma Ginoo akong kusog. Kay kung wa na'y Ginoo, wa na gitay kusog. Tanawan na mga bigo sa pag-ibig, magsigingon, luya, ana. Tanawa ng mga tao nga nahigugma, bisag 95 na edad, gasungkod na, inigkainlab, labay ang sungkod, lakaw, tinarong, makusgan. Tanawa ng pari, nga wa na'y kulikta, luya, ana. Pero tanawa ng daghan kay mahigugma, buhogs kulikta, lagsik ang pari, ana. Nindog na ta.